Pipila ka mga konsumante sa Zamboanga City Electric Cooperative o ZAMCELCO ang nakuratan sa pagsaka sa ilang electric bill karong bulana. Dugang detalye sa live report ni Efren Mamak. Efren. Yes, Sara, nabalaka ang pipila ka mga konsumante diri sa Zamboanga City sa kalit nga pagsaka sa ilang mga electric bills. Busa naghinaot sila nga hatagan kini og pagtagad sa mga tagdumala sa ZAMCELCO. Mialma ang tag-iya og karinderya nga si Preciosa Alam-Alam sa Barangay Camino Nuevo sa Zamboanga City sa kalit nga pagsaka sa iyang bill sa kuryente. Gikan sa kapin a 500 pesos nga nabayad niini sa miaging bulan. Karon miabot na sa 700 pesos ang iyang bill sa kuryente. Siyempre, na-shock tamin sir, kaya nataas man ako bill. Amo pinakabugat guide ka to lang, rice cooker lang, cover TV. Nagtipi din umi sa kuryente, maras amo naman gyapon. Si Frances Poliesco, natingala sab nganong midako ang iyang bayronon sa kuryente nga TV ug duha ka electric pan lang daw kuno ang iyang ginagamit sukad sa pagsugod sa pandemya. Nagtipid mi, mas nisa mo tinog kadako. Katong sa una, dili gani mi maabot 1K. Karon, Kato gagamit pa mi rep ato. karon sobra na imong Mas ni sobra na hinon sa nadaghan na mi wala gigamit. 1.4 na, 1.491. Na. Matod sa Zamboanga City Electric Cooperative o ZAMCELCO, misaka ang ilang singil sa kuryente karong bulana. Gikan sa 14.8 pesos per kilowatt hour sa miaging bulan, karon nadugangan og 0.20 centavos matag kilowatt hour. Yung ZAMCELCO kasi hindi naman tayo pwede magtaas ng kuryente without ERC approval. Ang movement na nararamdaman natin every month, it's really because of the generation cost ng mga power suppliers natin, sir. Especially kung they are affected by increase of fuel, tumataas din po yung overall rate ng electric co-op. Sa karon dili pa makapasalig ang ZAMCELCO sa pag-ubos sa singil sunod bulan. Wala kasi tayong masyadong control sa generation cost dahil nga sa mga power suppliers. So, lessen yung use natin ng electricity. Especially yung mga appliances na hindi natin ginagamit and yet iniwan natin na nakakonect sa mga outlets. Sara, sa karon malaumon ang mga konsumante nga maaksyonan kining problema sa pagtaas sa singil sa kuryente ug muubos na unta ang ilang mga electric bills sugod sunod bulan. Sara. Okay, daghang salamat Efren Mamak.